So daghan kay salamat brother. Mayang gabi diay mga kaigsunan pila ni Cristo diri sa Gaston Park. Mayang gabi sa atong mga live viewers. Akong tima maigsoon sa mga wala pa nagailagan ako maigsoon na si Brother Ariel sa Baguio Home. Akong tima maigsoon nga ipambit diya kaninyo kini unsaon nato pag-ilak sa tinuod nga simbahan. Unsaon nato pag-ilak sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Kay karon panahon na maigsoon daghan kayong simbahan nga nito'y hakaw ninin kalibutan. Unya daghan kay moingon nga sila kuno'y tinuod. O ang simbahan Katoliko kuno, dili kuno mo'y tinuod nga simbahan. Moingon sila maigsoon nga ang ilang simbahan mo'y tinuod kay nagdala sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Mo kuno'y tinuod nga simbahan nagdala sa ngalan ni Kristo. Nya igo na ba maigsoon nga magdala sa ngalan ni Ginoong Hesukristo mahimo na bang tinuod nga simbahan? Ang tubag maigsoon dili gid siya kaigo. Kaya itong Ginoong Hesukristo maigsoon nagpahimangno ng daan nga moabot ang panahon nga daghan ang manungha nga magdala-dala sa iyang pangalan. Manungha ang mga mini nga Mesiyas, mini nga propeta. Mateo 24:4 paingon sa 5. Ug kama 24. So natuman na maigsoon ang gingon sa itong Ginoong Hesukristo nga manungha ang magdala-dala sa iyang pangalan. Daghang kang example maigsoon nga nagsimbahan nga nagdala sa ngalan ni Kristo. Isa na diha ang simbahan na Iglesia ni Kristo nagdala sa ngalan ni Kristo. Church of Christ nagdala gyapon sa ngalan ni Kristo. Church of Christ of Latter-day Saints nagdala gyapon sa ngalan ni Kristo. Ug daghan pa kay maigsoon nga nagdala sa ngalan ni Kristo. So dili pa igo maigsoon nga magdala sa ngalan ni Kristo mahimo ng tinuod nga simbahan. Kay sumala sa gibahimang no itong Ginoo nga manungha ang magdala sa iyang pangalan. O karon maigsoon na tumana daghan kay nagdala sa ngalan ni Kristo. O bingon bagid sila maigsoon nga ilang simbahan mao kuno'y tinuod kay ang pangalan sa simbahan nabasa diha sa Biblia. Ang pangutana maigsoon, igo na ba nga ang pangalan sa simbahan mabasa diha sa Biblia mahimo na bagid tinuod? Kung mo ka na ang basihan maigsoon nga mahimong tinuod sa simbahan o pertindaghan ang tinuod kaya ang born again mabasa John 3:3, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. So born again mabasa diya sa Biblia. Ang saksi ni Jehovah maigsoon mabasa gyapon Isaiah 43:10. Kamo ang akong mga saksi, mga alagad nga akong gipili. So saksi mabasa gyapon. Ang Sabadista maigsoon di po sila magperkansi kay si Kristo Sabadista kuno. Kaya sa Lucas 4:16 nabatasan ni Kristo mosulod sa sinagoga matag adlaw ang Sabado. So Sabadista kuno si Kristo. So laon sa claim mga igsoon. Ang Pentecostal mga igsoon moingon po sila tinuod. Kaya ilang ang pangalan sa ilang simbahan mabasa gyapon. Nasa buhat 2:1. Sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes ang tanang magtotoo nagtigom sa usa ka dapit. So Pentecostal, Pentecostes mabasa gyapon mga igsoon. Ang Iglesia ni Kristo mga igsoon nga tinukod ni Felix Manalo di po sila magbalkanse. Kaya sa Roma 16:16 gingon din ni maigsoon magpatian kayo bilang magkapatid kay Kristo. Binati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo. So mayon po sila maigsoon brad kining amuah mo tinuod. Kaya sa Biblia mabasa ang iglesia sa Dios maigsoon nga tinukod ni Eli Soriano di po magbalkanse. Kaya sa buhat 20:28 pangalagaan ninyo ang iglesia ng Diyos na kanyang tinubos sa pamagitan ng kanyang dugo ng kanyang anak. So iglesia sa Diyos di po sila magpalakansi maigsoon muingon po sila tinuod kaya ilang simbahan mabasa diya sa Biblia. Yang pangutana maigsoon asa may tinuod nila nga puros man sila mabasa muna maigsoon dili igo maigsoon ang pangalan sa simbahan mabasa diya sa Biblia mahimo nang tinuod. Mao kana maigsoon ang mga estratehiya sa mga mini nga magtutukod magkuha lang sila maigsoon og mga teksto diha sa Biblia para ipangalan sa simbahan para ingon nga tinuod kuno ang ilang simbahan. Muna mabaigmat kita maigsoon aron dili kita malimbungan sa mga simbahan nga tinuod lamang og tao. O karon maigsoon unsaon man nato pag-ilak sa tinuod nga simbahan? Nasayod man ka maigsoon nga ang atong Ginoong Hesukristo nagtukod og usa ka simbahan.
Nasa Mateo 16:18. Giingon din ni Maigsoon, ikaw si Pedro, bato, o sa ibabaw nining bato, pagkatukuron ko ang akong simbahan. Upisan ang ganghaan sa impyerno, dili makabuntog niini. Dinhi Maigsoon, kung imo kining sabton, kanang basa na apilan sa pagsabot, imo yung makita dinhi ang simbahang Katoliko. Kung saan man ito pagsabot ni Maigsoon, ini Mateo 16:18, nga simbahang Katoliko ni. Una Maigsoon, unsa man tuig ka kiniki tukod sa atong Ginoong Jesucristo. Unsa man kining tuig niya kiingon. Iya kining dingon Maigsoon nasa tuig 30 to 33. Yung sa mga simbahan na nag-exist nga ng panahon na, wala lain ang simbahang Katoliko ra. Ikaduha Maigsoon, si kinsa man ang iyang gitukuran sa simbahan kayang gitukod, mao si San Pedro. Unya pangutana Maigsoon sa mga simbahan na ang ginumala ni San Pedro, wala lain mao ang simbahang Katoliko. Gani siya pa ang unang sadupapa ngini. Ikatulo nga pagsabot Maigsoon, lingon si Kristo, bisa naganghaan sa impyerno, dili makabuntog niini nga simbahan. Unsa mang simbahan na Maigsoon nga nagbarog sugod sa 33 hangtod karon. Walay lain Maigsoon, mao ra gyud ang simbahang Katoliko. Puriso Maigsoon, ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo, wala gyud lain mao gyud ang simbahang Katoliko. Kung imong sabton ang Biblia. Walay lain simbahan Maigsoon nga makaangkon niini. Mao ra gyud ang simbahan Katoliko. O karon Maigsoon kay ako napamatud-an diha sa Biblia, diri na punta Maigsoon sa kasaysayan. Kay tanan pundok mga Igsoon, ultimo gani purok na na nakalatid sa kasaysayan o history. Kay nagingon sa blaan kasulatan mga Igsoon, kung buot ka magaton o halapad nga kasinatian pagbasa o kasaysayan. Kaalam ni Solomon 8:8. O sa Job 8:8 nagingon, read the history books and see. So klaro kay mga Igsoon, nga babasahon kita o mga libro sa kasaysayan. Kung buta magbaton o kalapad nga kasinatian. Nganong papasahon mata Maigsoon o kasaysayan? Kinsa man dihay ang nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Nasa Isaiah 41:4 Maigsoon. Ingon din ni Maigsoon, kinsay naghimo tiini? Kinsay nagbuot sa dagan sa kasaysayan? Ako ang Ginoo nga diha na sa sinugdan o nga usab sa katapusan. So klaro kay Maigsoon nga ang nagbuot diay sa dagan sa kasaysayan mao ang Dios nga labing gamanan. Muna importante kay Maigsoon nga mubati basa ta o kasaysayan kung gusto ta o kalapad nga kasinatian. Pero ang ubang mga sikta Maigsoon, labi na gyud ang ilang mga magtutudlo nga mga pastor o mga ministro, ang ilang membro dili nila tuluan og kasaysayan. Unsa kay rason nga dili nila tuluan ang ilang mga sakop o pagbasa sa kasaysayan? Siguro Maigsoon mahadlok sila na masayod ang ilang membro nga sila-sila rin ay may nagtukod sa ilang simbahan. Mao na isa sa rason Maigsoon nga nung ang ilang membro dili nila tuluan sa pagbasa sa kasaysayan. Kaya mahadlok sila nga ang ilang rin ay magtutukod mga tao ra sama kanato na ordinaryo. Kung sa may kingon Maigsoon sa kasaysayan, nasa International Encyclopedia Maigsoon, Volume 15, page 520. Ang Iglesia duha ka kinaiya tawhanon og Dios nun. Sama kang Kristo nga iyang magtutukod. Una pagin sa Gloria Encyclopedia Maigsoon, Volume 5, page 106, ang Iglesia Katolika dinugod ni Ginoong Jesucristo. Ug daghan pa kayo Maigsoon yung mga libro sa kasaysayan nga nagingon nga ang simbahang Katoliko dinugod ni Ginoong Jesucristo. Nya kinsa man ka Maigsoon nga musupak sa kasaysayan na ang Diyos man mo'y nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Mao nang wa jud kay mahimong Maigsoon kung makigbato ka sa kasaysayan, di ang Diyos man mo'y nagbuot niya na. Aron masayod ang mga tao nga bag-ulang nga tao kung kinsa ang mga magtutukod sa ilang simbahan. Aron masayod ta, basa ta og kasaysayan o Biblia. Og diri ta sa upat ka marka Maigsoon sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Kaya lagi wala man niya pangalan eh. Muna mailan nato siya Maigsoon sa mga marka or 4 marks of the true church. Unang marka Maigsoon sa tinuod nga simbahan, 1 or usa. Ikaduha Santa. Ikatulo Katolika. Ug ikaupat Apostolika.
ug nganong one man maigsoon or usa ang timaan sa tinuod nga simbahan. Tungod maigsoon kay sa pagtukod sa tong Ginoong Hesukristo, isa ra man kabuok nga simbahan ang iyang gitukod. Nasa Mateo 16:18, ikaw si Pedro o sa ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Wala siya mingon maigsoon nga tukuron ko ang akong mga simbahan. Kundi ang iyang gingon, tukuron ko ang akong simbahan. Singular ang iyang gigamit maigsoon, dili plural. Sa ato pa, isa ra gyud kabuok. Ug nasa Efeso 4:4 paingon sa 5, may usa lamang kalawas nga usa ug usa ka espiritu. Ingon nga may usa lamang kapaglaom. Ug alang nini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. So mara maigsoon, isa ra ka simbahan. Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. Umaw na maigsoon ang timaan sa tinuod nga simbahan, one or usa. Ikaduha maigsoon, ikaduha nga timaan sa matuod nga simbahan, santa or balaan. Nganong santa man mga igsoon or balaan? Tungod mga igsoon, kaya ang founder nili mga igsoon, usa man kabalaan nga mga Ginoong Hesukristo. Ningon si Kristo, pagbalaan kamo, kaya ako balaan. O walay laing simbahan mga igsoon nga namungag mga balaan, maura ang simbahan Katoliko. Ay suko pa na sa itong Ginoong Hesukristo nga magbalaan kamo, kaya ako balaan. Walay laing simbahan maigsoon nga namungag balaan, maura ang simbahan Katoliko. Muna kang kanang imong simbahan walay nahimong balaan diha na santos, kana dili gina siya tinuod nga simbahan ni Kristo. Ikaduha nga timaan maigsoon ay katulong nga timaan maigsoon kining Katolika or makailapon sa English universal. Nanong universal man maigsoon or Katolika ang timaan sa matuod nga simbahan. Nadri maigsoon sa Mateo 28:19 paingon sa 20. Tungod nini sa inyong pagpanglakaw, imua ang akong mga balikon. Tungod nini sa inyong pagpanglakaw, imua ang akong mga tinunan ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug tuduhi sila sa pagtuman sa tanan nga akong isuko kaninyo. Inumdumi ako maguban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Din nga ato masabot maigsoon ang pagkakatolika sa matuod nga simbahan. Una, Katolika sa dapit, panlakaw kamo sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. O Katolika sa pagtulunan, tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga gitudlo ko kaninyo. Ikatulo, Katolika sa panahon. Ako maguban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So mo kana maigsoon ang ilhanan sa matuod nga simbahan, Katolika. Ug ang ubang simbahan maigsoon, muangkon po sila nga Katolika pud kuno sila. Kaya nikailak naman sila sa tibuok kalibutan. Nya usa man maigsoon ang tinuod nga Katolika. Nagsugod maigsoon ang tinuod nga Katolika, nagsugod sa 1st century. Kaya itukod kini ni Ginoong Kristo sa 1st century man, tuig 30-33. Mao nang kung moingon sila Katolika sila unya nagsugod sila sa 18th century na dili kana tinuod nga Katolika. Mo na ingon maigsoon nga dili tanang bulawan tinuod. Dunay daghang mga pikit maigsoon. Inamura pug tinuod. Ingon na pud maigsoon ang simbahan nga mugling nga sila tinuod pero dili di ay tinuod kay bag-o sila natukod. Ikaupat nga timaan maigsoon sa matuod nga simbahan apostolika. Kung ganong apostolika man maigsoon ang matuod, ganong Katolika man, apostolika man ang ilhanan sa matuod nga simbahan. Tungod maigsoon kay kining simbahan na gipadumala ni Kristo sa iyang mga apostoles. Nasa Efeso 2:20. Gingon din ni maigsoon gitukod kamo diha sa mga sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles o sa mga propeta. So klaro kay maigsoon ang simbahan ni Kristo iya gipadumala sa mga apostoles. Kung kanang imong simbahan maigsoon wala ka na naabtan sa mga apostoles, kanang simbahan piki dili ka iya ni Kristo. Ug kung sa may kingon maigsoon sa atong Ginoo sa mga piki nga simbahan. Na maigsoon sa Salmo 127:1. Gingon din ni maigsoon, gawas ko ng Ginoo mo'y magtukod sa balay, kawang lamang ang kahako niyadtong nagtukod nini. Sa tunong kini kayo maigsoon ang ipasabot diri kung ang imong simbahan tinukod lamang sa tao. Sayang ra ang imong kahako. Ug ganong ingon man maigsoon ang atong Ginoo nga sayang ra ang imong kahako.
kung imong simbahan tinukod lamang sa tao. Tungod mga igsoon, kaya ang Diyos, dili siya mo puyo sa simbahan nga tinukod lamang ang tao. Nakabasa sa Buhat 17:24. Mao lang kung kanang imong simbahan mga igsoon, tao rin ang tukod, wala gyud diha ang Diyos mga igsoon. So mao kana mga igsoon ang pagpaila sa matuod nga simbahan. Ug ngayon ito timaan mga igsoon na dili pud igo mga igsoon nga membro ka nining simbahan na automatic na kang maluwas. Kinahanglan pa ka mga igsoon magtuman sa mga gisugo nini aron ka maluwas. Unsa man mga sugo nini mga igsoon ang imong tumanon. Daghan kay mga igsoon. Umaw ka na mga igsoon ang ipangtima sa akong mga kauban ganiya. So, ang ngayon ito mga igsoon nga dili igo na membro ra ka nini automatic na ka maluwas. Kinahanglan pa ka magtuman sa mga gisugo nini. So, mo ka na mga igsoon ang pagpaila sa matuod nga simbahan. Hinaw pa igsoon nga doon na ka mo'y nakakunan sa akong gamay nga pagpanggit. So dalay ko ng Diyos nga labing gamanan.